Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. Nganong imo man kong gitutukan. Pasagdi mo na ko nga mudi-unting pag-ayo sa katamis sa imong mga ngabil do. Patagbawa una ko. Tingalig mamaag ka nga bilang. Nakuyawan ko da. Pero wa ka man mapaaki. Thank you. Thank you man ka. Nganong wa pa man ka mapawa. Nagpatungman gihapon ka na ako. Nindot kang patungan. Murag to ako sa langit. Huy, Patupara ko ha. tupad na bitaw ka. Ganahan ka? Wa ka bahuin ako? Ganahan ko sa imong perfume. Panglalaki, cute. Mo na'y ganahan sa nako nimo. Dali kay kang muhatag og credit. Mag-ilis na ko. Ayaw na. Isiguro nag-deposit ang 5 million ha. Mauwaw man gid ko eh. Imo nang nabayran ang maong kwarta, okay? Ang gusto pa ya gyud og apo kay si mama. O gitumanan lagi ni Alma ang pangandoy sa kong inahan. Di mo siya makahatag ni mong anak. Kinanglan di siya mo gamit og kwarta. O kwartahan man si Alma, niya iya pag yung desisyon nga mangita kag donor alang sa sperm cell. Mo nang kinanglan gid siyang mubayad. Lahi man ang imong paagi. Tinud-anay man sad. Aron ka mabulahan. O di ba? Na milyonarya ka agad-agad. Mao ni ako gikauwawan. Dili ka angay mauwaw niya na eh. In fact, sakripisyo biya ning imo ha. Imagine, nakig-sex kag usa ka lalaki nga dili nimo lover og estranghero pag yun sa imong kinabuhi. Bitaw no. Naluoy lang ko nimo. First time nga nakita ko ikaw nga nangablit dayon ang akong kasing-kasing. Nangablit? Nangablit ang akong kasing-kasing aron tabangan ka. Kay naluoy ko nimo. Og nakautang pa ko nimo kapuputon. Natagbaw man sa kog dimdim sa katamis sa imong mga ngabil. Kadaghan na di ay ka makalips to lips og babae. Karon pa. Hambog. Asa ko to. Yes, karon pa lagi. Hinuon. Mura sad kog magkatuo kay first meeting na to. Wa man ka makilips to lips na ako. Diretso raman tong imong hagot. Wa gani ko kay bawo unsay akong buhaton, unsaon pagsugod, pero makatudlo man sa dayang atong feelings no. Feelings? May feelings ka nga rin ako? Oh, sorry. Wrong use of word. Basta giganahan ko nimo. Maniho na lang ko. Oh, ano imong kung gikatawan? Nahimuot lang kung nag-imagine mo first time. Pero karon doon na kanay lips to lips nga kissing ha. Kisay nagtudlo ni mo. Wa, ako lang gi-imagine. Unsay buhaton sa usa ka lalaki ngadto sa babae. Nahibuong lang ko nimo. Nga naman, Clean cut ka man unta. Pero nga nang wa man kay uyab. unsay clean cut. Himan good. Dili ba tignaw? Nanasad lang imong kinatawanan ha, nga ganahan kay ko. Mag-ilis na ko. Giganahan na ra ba ka? Ayaw lagi pagbangon. Hala? Kanusa ba ko nimo pabangonon? Human sa second round. Unsa? Aron ba siguro nato ba? Wala ka ganahay. Dili ba ako gustong ma-inlove ka na ako ha? Nganong mainlamag ko nimo? Nga duna ka na may alma. Uy, mga litlagi ka. Di ko nakapugnan akong kahinam.
Maayo! Maayo! Unsay? Oh, Nang! Di man daw tanang ako toyo. Mga yun ako ni mo pasaylo tungod sa akong gibuhat ni mo. Dito sa daan ninyong gipuyan. Sorry kaya itong higayon na nang ha? Nagbuot-buot lagi kong storya ni mo. wa na to'y kaso, sir. Ay lang pag-share na ko ng uy. Kay di mo ko maestro. Sangpita lang ko, Jack. Muna ako ngan. Og pasaylo ako nang ha? Sige, sir, gipasaylotan na ka. Pero ako na sa mga ipasaylo nimo. Nga dili ko makapadayon nimo. Okay ra gid kayo nang. Okay ra. Ikaw na kayo alang nako nga natultulan ko kining inyong gipuy-an. Unya, Jack, wa ka na'y laing toyo. Akong isira ang pultahan. Kining pwedeng mubalik ko din hinang kung ni Ana si Nobi? Wa man ko mahibaw unsa gid siyang orasa mo uli. Usahay, malangan ra na siya kanang doon na siya'y meeting. Okay ra lang. Mubalik ko. Manimpad lang gud ko. Kining Jack, dili baya gyud may makabuot-buot pagpadayon og mga tao ha. Kay igo ra ba ming gipapuyo din he. Nang, ay kabala ka. Nakasabot ko nimo. Pero ipasalik ko nimo nang nga dili na ko mangitag gubot kun muanhi ko. Ako nang isa di mo. Karon pa ko mabati nga lalaki gid ko. Unsa? Kay karon pa man ko mabati og katagbawan. Sa una din natong panagkita. A sort of work ang akong pag-isip niadto. Gusto lang kong mamabdos ka ba? Karon, Natagbaw gyud ko. unya mamabdos sigid ko ini. Sigurado na gina. Tingalig mapakyas ko ha. Musamot na gid ang akong kauwaw ni Alma. Di ka na mawawan. Ug sunda gyud ang akong tambag nimo. I-deposit na ang cheque. Dili ka ko pangitaan ni Alma. Di na lagi. Ikaw pa? Nga in love kay si Alma nimo. Unya mahimo na ko mag-ilis. Gusto kang pausab? Gara sad ka no. Kinala makagawas ko din sa hotel. Dili pa ko abtan og hapon. Di ka na maabtan og hapon. Manawag una ko sa guard. Aron, ibok kag taxi. Maligo ka ako. Ayaw uy. Tingalig, luag pang imong muscles. Makadaot na. Pagwash lang. Aron di ka manimahong batong. Katawa mo ko ka. Ikaw ba yan nag-aingon ini ha? Bi, matulog ko sa banyo. Wow. Say wow. Murag lag, way ni tabo no? Presko kagyapon tanawon. Ikaw no? Duda na ba ako nimo ha? Saan mong duda bi? Nga duda ka na feelings nga rin ako. Nagduna na ko'y feelings nimo. Imong buwagan si Alma. Dili uy. Mapatsyan ko stumpoy. Bi, itawag na ko taxi. Human na. Nya, nanay nagpaabot nga taxi. Wa pa man manawag ang guard. Wait lang. Aron ma-confirm kung may taxi ka ng masakyan. Pero sundan ti ka ha. Anong iba man kong sundan? Aron masiguro na ako nga nakasakay ka gyud. Ug makuha ko ang plate number sa taxi. Ayaw na lang. Tingalig doon na pa'y makailan ako o kahat nimo. Tingalig ang guard na ron. Nagpaybaw na nga nanay taxi. Thank you. Magawas na ko ha. Uy! Anong magakusman ka? Mingaw na unya ko nimo. Kay siguro man gyud nga mamabdos ka na. Di ko gusto nga manawagan ako ha. Labi na gyud kun makabalik na si Alma. Magawas na ko. Walay bawas. Ha? Bawas magkakos na ako. Mura nagakos kog manikin. Hoy, may kara na gyud kag maayo ha, Ronel. Pipipi!
Pahawa na sa pultahan pa, kay bugawas na ko. Dobby. Dobby. Dili sab na ko ikalimtan kining kayo na. Dobby. Ato na ko. Ay, kalalim sa kong kibati. Naunsa ka? Ma? Kanina ra ka diha? Sukad pagyud sa imong pag-abot. Ug mura kag kandila nga giugbok diha. Sorry, ma. Ha? Oh, paamin ako, ma. Kaluyan ka sa Lord. Murag, gikan ka nakigrumansa sa imong uyab, no? Ha? Wow, uy. May suwat kang naabot, gikan sa Boston. Oh, ha? Oh, sayo lagi kang nauli. Nakuha nimo ang gipadana ko sa driver nga amot notebook ba to o journal? Ha? Oh, ano nakugang man ka? Way gihatag nimo ang inyong guard? May diretso magugog pa uli, ma. Gikan ming nag-lunch sa among client. Wa pa man to'y lunch. Sa dihang gipahatod na ko sa driver ang nabili nimo. Ay, tingaling nalimot ang guard. May daotang balita, no, be? Oh? Unsa daw ito balita, ma? Nakatultol na din si Jack. Unsa? Ay. May sakyanan man nga miabot. Oh, may hunong yun ang sakyanan. Hala, tingalig si Jack na nang miabot. Unsa may atubaton? Dili mahimo atubangon ako si Jack. Bastos ng tawana. Ako'y atubang niya. Magbinastos gani siya. Manawag yun kog pulis. Wala, si Jack na yun ron. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!